puso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang baso wa mahutid puso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo, Ginoo. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita Pairing. uhilang sa iki ang gamhanan, nga nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang ganun ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkakpak sa imong damo. Singit nga to
Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa itong programa alas 11:04 sa kabuntagon. Dalay ko ng Dios nga padayon magpanalangin mga kaigsunan sa matag usa. Nining ato karon nga panag-uban atong sugdan ang paghisgot sa pulong sa Ginoo nga diha sa Biblia. Atong sugdan mga kaigsuonan ang pagbasa o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo diha sa libro sa Unang Korinto. Umanagit ta mga kaigsuonan sa Roma ug niana ta sa Unang Korinto ang sulat ni Apostol Pablo. Ug sa ato nga panag-uban, ato nga ablihan diha sa patalinghog sa atong team song sa atong programa with Shiny FM 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Atong blihan mga kaigsuonan diha sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios ug akong gihangyo matag usa sa pagduol ngadto sa Ginoo diha sa paghatag sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi ug maghimo kitag mga pagdahig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo nga hangtod niining mga tagnaa kita gipanalanginan sa Ginoo. Giubanan, giproteksyonan ug kanunay nagsuplay ang Dios kung unsay atong gikinahanglan. Nabatonan usab nato ang kalipay ug kalinaw. Butang nga dili nato kini kalimtan aron mahatod nato ang tinuod nga pagdahig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo, pagkamatinud-anon sa matag usa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nag-atiman kanamo, nakig-uban, nagproteksyon ug nagtagbo sa among gikinahanglan. Niya kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Dawata o Dios ang among mga pagdahig. Dawata o Dios ang among mga pagpasalamat sa mga butang nga imong gipiyal kanamo. Sa mga panahon higayon nga kami imong gitagbo. Amahan Dios nga magkagagahom ni anausab kami aron sa pagpamati sa imong mga pulong ug pagpamati sa mga mensahe nga gikan sa mga awit makalangit o labi na sa among pagpamalandong sa imong mga pulong. I-bless Ginoo ang matag usa ilabi na sa among pagsugod diha sa libro sa Korinto. Ikaw ang Dios magapanalangin sa among kinabuhi sa mga pulong nga among madunggan karon. Diin ana ang kasing-kasing nga madinawat ug matinuhon nga imong gihatag kanamo ug amo kini nga ay kinabuhi ang imong mga pulong nga amo karong masabtan ug sa umalabot pang mga adlaw amo kang gihata amo kang pasalamatan tungod kay naghatag ka kadaugan sa matag usa. Wala mi mahimo kun wala ka amahan. Niya kami o Dios aron sa pagdangop, niya kami o Dios aron sa pagpaminaw, pagdawat sa imong mga pulong. Kay nasayod kami nga ang imong mga pulong among kinabuhi, kadaugan, kalampusan sa among pagpuyo niining naong sa kalibutan. Dalaygon ang Dios. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Amo kang gipasimba karon og hangtod sa kahangturan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios sa mga kaigsuonan sa matag usa nga niya karon sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat ta sa atong buhing a Dios nga iya tang gihatagag kadaugan og higayon og labas sa tanan kadasig nga niya kanato kinigikan sa Ginoo. Atong hinumduman kining kadasig mga kaigsuonan nga atong naangkon
gikanis Ginoo sa ni kagasa o sa ni kapanalangin mga kaigsuonan atong hinumduman kung wala patay kadasig dili gid ta makapadayon sa pagpasalamat pagpahimuot sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan naghatag kusog, naghatag og kadasig sa matag usa. Awit makalangit pagdaig tinud anay. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw. Ako rang tagaan og pipila ka mga minuto ang pagpangumusta o pagbasa og mga mensahe gikan kaninyo og ilabi na sa ato mga sukig paminaw sa Shiny FM 101.3. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa mga De Villarez, Tamayo family, mga De Villarez family, mga Dinoyo family, og ni Brother Moses Cardente og sa mga Arsola family. I declare blessing right now og sa tanang nagsunod ni ining maong FM stations nga walain nga naglanog-lanog diri sa kabukiran kundili ang Shine FM maoy number 1 sa inyong Pinoy anan. Good morning sa matagusa og sayo sa kautuhon kay ang atong oras mga kaigsuonan alas 11 Jays nas kabuntagon. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagiguban ni Evelyn Serapin, mayo nga buntag pastor. Salamat sa nga naka-live na pod ka. Og sa tanang mga OFW, dalaygon ang Dios kagahapon mga kaigsuonan, kagabi wala ko ka-live tungod kay ang ako ang gigamit mga kaigsuonan nga ato ang gadget dire, ato ang gigamit para makasud ang live ni Pastor Kim Ryan makasaol sa Shiny FM 101.3. Si Lorimin F. Canopin, maayo nga buntag og Wilfredo Crospero, matod pa good day Pastor to all listeners. Thank you Lord for another opportunity to listen to your word. Sister Gingging Simpron, good morning Pastor, kumusta sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo ug sa tanang classmates nga nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko to God. God bless us all. Request kog awit makalangit Pastor langit ang piliah lahutay. Okay. Ang inyong mga request mga kaigsuonan, pwede ra gyud nako na unyang gabiin nako kantahon. Okay, kung unya pwede ra po nako na unya kantahon lamang. Wala na tay oras tungod kay unyang launa alas 2 do na koy klase. Kung unsaon pagkuha sa gipasabot sa Ginoo nga mga mensahe sa Biblia. Ako nagtuo nga doon na mo'y mga Bible, doon na mo'y mga gigunitan nga Biblia, manaaman sa cellphone o kaha manaaman sa inyohang Biblia di papel, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Akong advice mga kaigsuonan sa matag-usa, kung mutuon gani tag Biblia, mutuon gani ta sa pulong sa Dios, gamita gyud ang kanang Biblia di papel. Maoy akong advice kaysa Biblia nga naa sa cellphone, dako kay ni siya og kalahian. Ang Biblia nga naa sa cellphone og ang Biblia nga naa sa papel, dako kay ni siya diferensya mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unsay kalahian? Daghan ang kalahian. Una, mga igsuon, kung magtuon ka sa pulong sa Dios gamit ang cellphone, una diha nga kalahian na ay makadistract sa cellphone. Labi na kung nakaon ang imong wifi, ang imong data, makadistract kayo ang imong messenger, ang imong Facebook o ang imong number, makadisturbo na siya sa imong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kaysa mamalandong ka sa pulong sa Ginoo, kanang Biblia di papel imong gamiton. Sunod nga kalahian o maingon kong diferensya sa kanang mamalandong ka sa pulong sa Ginoo sa di papel nga Bible o mamalandong ka sa pulong sa Ginoo nga naa sa cellphone. Sunod mga kaigsuonan nga kalahian, ang Biblia nga naa di papel dunay introduction, dunay pasiuna. Diyas pasiuna, imuhang makuha ang kinatibuk-an nga mensahe sa usa ka libro. Kaysa Biblia nga di cellphone, nasa cellphone, wala say introduction, wala say pasiuna. Dili nimo makit-an ang kinatibuk-an nga mensahe
sa kinatibuk-an nga sulat diha sa libro sa Biblia. Kay ang Biblia, mga kaigsuonan, kompos na sa daghan nga mga libro. Adunay 66 book ang Biblia, mga igsuon ko sa Ginoo. Sumatag libro doon na sa introduction o gitawag pasiuna sa ato ang lungwahe nga Binisaya. Ang pasiuna mauna ang magpanguna nimo kung unsa ang mensahe sa Dios, kung unsa ang mga saad sa Dios, ug kung unsa ang mga dagkong mga butang o mga dagkong mga mensahe. Diha sa introduction o pasiuna, diha nimo makit-an kung para asa sadnang mga mensahea. Para ba sa dili magtotoo o para ba sa mga magtotoo? Diha pa lang sa introduction o pasiuna, mga kaigsuonan, imo nang makit-an kung para asa o para kang kinsa ang maong mensahe. Og unsay mga butang nga gihisgutan diha, unsay mga dagkong mga isyu nga pagahisgutan diha, og para kang kinsa og para kang asa. Naghisgot ba kini sa nang labay o kaha naghisgot ba kini sa umalabot, og naghisgot ba kini, mga kaigsuonan, sa sitwasyon diin nahimugso ang mga istorya ni ining maong matag libro. Muna nga dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, nga sa atong programa ang pulong mong kinabuhi ko ginatudloan ta, ginagiyahan ta kung unsao nato paggamit ang Biblia, unsao nato aron makuha ang buot ipasabot sa Dios ni ining maong mensahe, ni ining maong libro. Kay dili maayo, mga kaigsuonan, nga magtuo tag Ginoo o niya nagtuo tag Biblia, wa tay kalibutan kung unsaon paggamit. Ang usa ka sundalo, mga kaigsuonan, usa nga angay nilang i-practice ang armas. Dili siya matawag nga sundalo kung uniforme lang ang iyahang nakatunan nga sulubon. Dili siya matawag nga sundalo, mga kaigsuonan, kung wala siya kasaniti og training o kahagubat. Dili siya makasulob og uniforme sa pagkasundalo kung wala siya mosod sa training. Diha pa lang sa training, mga kaigsuonan, una sa tanan, ang giandam nila diha ang kusog, abilidad, kung kinsa ang naay abilidad ug unsay iyahang mga hiyas. Pero ang pinakagisentro diha ang armas, kung unsaon nila paggamit. Kaya ang usa ka sundalo nga dili ka antigong mogamit og armas, unsaon na lang niya pagpanlipod siyang kaugalingon. Mauna nga ang kitang Kristohanon, mga kaigsuonan, kining pulong sa Dios hinigiban taming. Naa dinhi ang tanan. Naa sa pulong sa Dios ang tanan nga gikinahanglan nimo. Naa dinhi ang mapa sa kinabuhi nga Kristohanon. Naa dinhi, mga kaigsuonan, kung maghisgot ka og taming og maghisgot ka og armas, maghisgot ka og giya, kung unsaon aron magmadaogon, magmalampuson ta ingon nga kita Kristohanon. So dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, nga nagpanalangin gyud nato pinaagi ni nimong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay pinaagi ni nimong programa, mga kaigsuonan, do na kay nasayran, do na kay nakatunan kung unsaon nato paggamit ang balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Kung imo na ning makatunan, mga kaigsuonan, imo na ning makatunan ang paggamit ni ini, gamitan ni sa katuyuan nga mapasidunggan ang Dios. Gamitan ni sa katuyuan nga mahimaya ang Dios, nga mo resulta nga walay laing alagaran kundili ang nagbuhat og nag-umol nimo og nako. Dili maayo nga, mga igsuon, nga inigamit nato sa Biblia ang napasindunggan ang simbahan, ang karatula. Dili maayo, mga kaigsuonan, nga mogamit ang Biblia nga ang napasidunggan ang atong ngalan, ang atong pagkatao, kundili, mga kaigsuonan, inigamit nato sa Biblia, walay laing mapataas, walay laing mahimaya, ug walay laing mapasidunggan kundili ang atong Dios. Og sa diha nga imo pagyuning makatunan, gamitan ni sa maayo nga paggamit. Dili kay gamito nimo ni sa pagpasalaag sa tao. Daghang mga tao nga nagtuon sa Biblia, nahimo noong nalayo ang tao sa katuyuan sa Ginoo, aron ang tao mabag-o, aron ang tao maluwas o makabaton og kinabuhing dayon. Daghang mga tao nga naggamit sa Biblia nga nalayo hinuon,
sa panalangin sa Dios. Kay dili mao ang ilahang nasabtan, dili mao ang ilahang nakatunan. Usa sa mga nakakaton sa Biblia nga nakapapukan hinuon niya. Naa ba di ay nagtuon sa Biblia nga napukan kanang nasaag? Doon na ba di ay mga tao nga nagtipig or nagkakaton sa Biblia nasayod sa mga mensahe sa Dios nga nas Biblia nga nasaag Pastor Gideon? Doon na. Ayaw ninyo ni kalimte. Doon ay mga tao nga nagtuon sa Biblia ni nasayod sa pulong sa Ginoo nga nasaag. Unsay rason, Pastor Gideon? Ang rason tungod kay doon na sila'y personal interest. Number 1 na siya nga rason. Kung ang usa ka tawo mga kaigsuonan nasayod na sa pulong sa Ginoo o nakakaton na sa paggamit sa Biblia, o niya naana niya ang personal interest, naana niya ang kahakog, mawagtang siya sa tawag sa Ginoo sa planos Ginoo. Pamatud-an ba na nimo, Pastor? Yes. Pwede nato ng pamatud-an sa atong panag-uban karon. Kinsaman pananglitan, Pastor Gideon? Si Satanas. Sultihan ko kamo mga kaigsuonan, si Satanas puno siya sa pulong sa Ginoo. Nakigdebate pagani siya ni Jesus. Ilhanan mga kaigsuonan sa tao nga nasaag, makigdebate sa pamaagi sa Dios. Daghang mga nagwali karon, dili na mga mensahe sa Dios, dili na pamaagi sa Ginoo ang gipakaon ngadto sa mga tao. Ilahang gibangga ang pulong batok sa pulong sa Ginoo. Ilang gigamit ang mga pulong pamaagi sa Biblia aron pagpukan sa pamaagi pod sa Ginoo nga naa sa Biblia. Makabantay mo mga kaigsuonan, daghan kaayo ron nga nagdiscuss sa social media. Pero kung imo nang tun-an ang balaang kasulatan, seryoso lang yun ka nga mamalandong og abli ang imong dughan. Sultihan ti kadaghan kay kang mabantayan. Kung kinsay tinuod nga nagwali sa balaang kasulatan og nagtudlo sa hanay nga pamaagi aron ang kinabuhi mapanalanginan. Mga igsuon, sultihan ko kamo, dili tanang nagwali diha sa social media. Mga igsuon, kanang gidawat ang tanan nga mga pagtulunan o pamaagi sa amahan. Dunay mga nagwali diha sa social media, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga nakakaton sa satanang pamaagi, pero doon na say gigamit nga pamaagi nga pulong sa Ginoo nga naapod sa Biblia aron pagpukan pod sa pulong sa Ginoo nga narapod sa Biblia. Nakabantay ba mo niini? Nganong kinahanglan man ako ning isulti ninyo aron makapanganda mo sa panahon nga makakaton na mo sa pulong sa Ginoo. Ako mga pag-ampo alang sa mga nakakaton. Doon ay tawag sa ako nga cellphone. Niya muhangyo ra gyud ko nga dili lang gyud usa tawagan ang akong cellphone para dili maputol ang ato ang live mga igsuon. Og doon na magoy mo tawag yun po sa akong cellphone kay daghampong magpakisayod, daghang mangutana, daghang magpatambag. Gani doon ay mga nagpatambag mahitungod sa ilang pagpuyo, nganong naa sila sa kalisod. O niya ako silang gipangutana, ning tuo ba kas Biblia? Mintuo, Pastor. Imo bang nakatunan ang pamaagi sa Dios nga nas Biblia? Aron dili ka magkalisod, aron hawason kas kalisod. Mintuo, Pastor. Unsa mang mga pamaagi ha. Kinahanglan mga kaigsuonan sa ato ang pagkatuon bitaw sa Biblia. Ato gyung ikinabuhi. Unya sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan, dili nato gamiton ang mga pamaagi nga atong nakatunan sa Biblia nga atong gikinabuhi karon nga ato po kontra sa pamaagi nga naa sa Biblia. So inanay gyud no, alang sa nintawag ko nga kana bitang
So inaanay gyud mga kaigsuonan sagdi lang naay ning tawag o niya ato pong kaila ni usa po ni sa napanalanginan sa Ginoo diri sa atong programa. Nya ako na lang yung gitubag kay naapoy tuyo. Nya salamat sa Ginoo. O inaanay gyud mga kaigsuonan. Dili sad pwede nga kana bitawng kuhaon ako ang number sa ako ang SIM card akong ibalhin sa usang cellphone kay ang akong SIM card manggod connected ni sa Wi-Fi. Ambot kun nganong inani ni siya nga ang Wi-Fi ug ang number nako sa ako ang number connection ma sa Wi-Fi. Kung walay Wi-Fi, wala say kuan ang ako ang kuan. Wala say signal ang ako ang number. Muna nga connection siya ang ako ang cellphone number o ang Wi-Fi. Connection siya. Kay kung ako ang i-off ang Wi-Fi, automatic ang ako ang cell number, why signal. O niya ang ako ang cellphone number, ako maning gi-connect gyud sa gitaod man ako ni sa ako ang cellphone nga ang akong cellphone mo'y akong gigamit sa atong live. Mo na nga mga ira kog pasensya mga kaigsuonan kung daay mutawag dunay panahon nga maputol, pero salamat sa Ginoo kay ako ang nitawag ako sang giingnan nag-live ko karon. Muna nga salamat sa Ginoo. Okay, atong ipadayon mga kaigsuonan. Ayaw ninyo kalimti ha. Ayaw ninyo kalimti. Para makabantay ta. Kay nanataron sa kalibutan nga lipat-lipatanay. Gani kung imong lantawon ang social media, even ang mga programa ang nagwali sa social media. Kung imong lantawon, kung imong yung pamalandungan, gisudlan ni siya og pagpangwarta. Gisudlan ni siya og pagpangwarta. Gani ang ato ang account, ako ang picture mismo gigamit sa mga scammer. Gigamit sa scammer tungod kay nagtuog yun ang mga scammer nga makapangilad sila. Gatuo sila nga kining ato ang programa ng ngoleksyon nig donation or kana bitawng nag-awhag nig hinabang. Atong giklaro mga kaigsuonan, wala ni mag-awhag og donation. Wala mag-awhag ta diri og hinabang. Wala ta mamaligya bisag unsang klaseng produkto o wala tay produkto nga gi-introduce. Walay komersyal kining atong programa. Nganuman ang gihatod ni ini ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Pure nga mga mensahe sa Ginoo. Ang gitagad dinhi problema sa mga tao. Ilabi na sa relasyon sa pagpuyo. Ilabi na sa mga magtiayon. Ang programa ang pulong mo kinabuhi ko mga kaigsuonan na himugso kini. Aron ang plano sa Ginoo imong masinatian. Unsa may mga plano sa Dios, walay lain. Ikaw ug ako dadun ta sa Ginoo sa panahon nga mobalik siya. Apan sa dili pa siya moabot mga kaigsuonan, giandam ko kung takos og angayan bata sa bag-ong dapit ng iyang gisaad ni ining maong libro. Walay lain ang bag-ong langit ug bag-ong yuta ug giklaro dito mga kaigsuonan nga wala gyud pasudlon nga bisan kinsang hugaw. Mamananap, mapataw, bisan kinsa walay hugaw nga makasulod didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Diha sa gipadayag 21-27 walay bisan kinsang hugaw nga pasudlon. Hugaw og sinultihan, hugaw og mga hunahuna, hugaw og mga binuhatan, batasan nga dili og dili gyud na pasudlon kung hugaw ang tanan. Mao hinungdan mga kaigsuonan, ikaw ug ako gilimpyuhan sa unsang pabaagi. Ang uban mga kaigsuonan magtuo nga ang dugo ra gyud sa Ginoo mo'y nakapalimpyo daw sa tao. Mga igsuon kos Ginoo, ang pulong pagtuo mahimo na siyang aktibo kung imo na siyang kanang imong buhaton ang mga pulong nga imong gituohan. Daghang mga tao nga nagdiscuss nga ang dugo ra gud ni Ginoong Hesus maoy makapahinlo.
Unya unsa man lang di ay na kanang giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 15 bersikulo 3. Unang Pedro kapitulo 1:22. Nga miingon si Jesus, nahinlo na kamo pinaagi sa akong mga pulong. Unsaon aron mahinlo diha sa pulong? Kanang ato rang basahon ug ato rang paminawon ug miingon tanga sakto na. Unya wala dili nato buhaton. Mga igsuon kos Ginoo, ako nagtuo nga sa atong panag-uban daghan kay kang makatunan. Daghan kay kang masabtan. Ayaw tuguti nga sa imong pagtuo. Gituohan nimo nga gitugutan ra ka nga magbisyo. Gituohan ra ta, ayaw tuguti nga gituohan ra nimo nga malangit ra ng mga bisyoso. Kanang naay mga kabit-kabit. Kanang nagsige ra og pakighilawas, sayop nga pakighilawas. Kay daghang mga tao nga nagtuo ug tungod sa pagtuo nalaglag noon. Na maubitaw nang naay kantang maling akala. Daghan kaayong mga tao nga ang ilang pagtuo sayop di ay kaayo. Ug ayaw gyud tuguti nga ang imuhang pagtuo sa pulong sa Ginoo mauray makaimpa-imperno nimo. Ayaw tuguti. Kay sama ni Satanas, nagtuo siya. Tungod sa iyang pagtuo gisangyawan pa niya si Ginoong Hesus. Nakigdebate pa siya. Daghang kay mga tao nga kung imong lantawon diha sa social media makigdebate pa sa laing grupo, laing tao. Unya kung imong tugkaron mga kaigsuonon wala man na sila makigdebate og tao. Ang ilang gibuhat nakigdebate ra sila sa pulong sa Ginoo. Gigamit ra pud nila ang pulong sa Ginoo nga nas Biblia. Mura ba sila og kanang gisabong ra nila ang mga pulong sa Ginoo. Sa pagtuo nga mura silang sakto. Diri sa ato ang programa mga kaigsuonan, dalaygon ang Dios nga naghatag og taas kaayo sa pagpamalandong niini. Giusisa, giutingkay, gikilatis pag-ayo ang mga mensahe o gitun-an ni pag-ayo before ninyo madunggan. Ang matagpulong nga inyong madunggan diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gipamalandongan ni pag-ayos Ginoo. Gipamalandongan ni pag-ayo uban diha sa presensya sa Dios. Dunay mga panahon nga diha sa pagpamalandong na ay mga luha nga nagpamatuod nga nakigsulti ang Dios. Dunay mga luha mga kaigsuonan nga nagpakita nga ang Dios mismo nakigsulti kanimo. Ang Dios mismo nakigsulti kanako. Butang mga kaigsuonan nga makatabang nato aron kita mahimong sangkap ug andam sa pagkinabuhi niining naong sa kalibutan. Akong balikon sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako ning ipahibalog yun kanunay. Dinhi sa atong programa wala ni mangayog donasyon. Wala ni mangayo og hinabang. Labaw sa tanan, walay bisan unsang mga butang nga gipamaligya. Gani dunay mga Bible nga gipanghatag ug asa po gikan pod sa atong mga kaigsuonan nga dunay mga nindot og kasing-kasing. Wala magpasabot katong wala kahatag, dili nindot og kasing-kasing. Kay dili sa tanang panahon nga ang matag-usa nato Biblia ang gihatag. Una diha, mga pag-ampo. Wala ko masayod. Ang Dios na sayod. Niining tanan, nga usa ninyo nag-ampo alang kanako. Nag-ampo sa Ginoo alang sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Og kinsa tong nagbuhat niini sultihan ti ka, gipanalanginan kas Ginoo. Gitubag sa Ginoo ang imong mga pag-ampo ug wala na makawang ang imong mga sakripisyo ug mga hago. Kay ang imong pag-ampo dunay gahom. Tungod sa imong mga pag-ampo, dunay mga milagro nga nahitabo. Mga kaigsuonan diha sa imong Pinoy-anan, diha sa imong pamilya. Bless kayo ang tao nga nag-ampo sa Ginoo alang sa mga bulhaton diin masangyaw ang ngalan sa Ginoo. Og kung naamoy
dunggan mga kaigsunan o kaha madawat nga mga message nga gigamit ang ako ang picture o kaha ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko nga maghisgot og mangayog hinabang, mangayo og magpadunit. Mga igsuon ko sa Ginoo, dili na ang atong programa. Dili na ako. Kay giklaro diri sa ato ang panag-uban. Walay donasyon, walay hinabang, walay bisan unsang produkto nga gibaligya dinhi aron paliton ninyo. Kay ang tinuod nga ministry ni Kristo, doon na sa kaugalingong source. Ang Biblia mga kaigsuonan doon na kaugalingong source. Ang mga magwawali, gibilinan nagpamaagi, ang Dios nagbili nagpamaagi kung unsaon aron mabuhi ang mga magwawali. Mga kaigsuonan, dili sad maayo nga kami nagwali, unya sigihan kami nga nagwali, sige migpakita unsay gikinahanglan namo dire. Dili maayo mga kaigsuonan nga magwali may mga kaigsuonan sa pulong sa Dios. Unya moingon dayon kani murag kani wa kulang pag yung tao ni. Dagha pag yung kulang ya to pag yung kulang nagdaghag kulang. Dili na siya. Dili na siya. Makaingon ko nga doon na mga kung sa kuan pa doon na mga plano tawhanon diha sa likod sa maong programa. Mauna nga kining programaha mga kaigsuonan ang pulong mo kinabuhi ko with Shine FM 101.3. Sultihan ta mo mga kaigsuonan alang sa mga nagkat-on og na nagkat-on sa Biblia. Dili na bitaw mistil pa nga i-discuss, ipahibalo ang mga gikinahanglan. Dili na mistil pa. Pero doon ay mga panahon si Paul nga niauhag yun dito sa iyahang sulat diha sa Roma. Niauhag siya og kanang hinabang. Ingon siya nga diha sa pag-adto niya sa Jerusalem o pag-adto sa Roma, nangandoy siya nga tabangan siya. Og ang mga tabang nga gikan sa mga magtotoo diha sa atong gisundan nga libro sa Roma, iyaning gamiton sa pagbiyahe sa Espanya. Iyaning gamiton pagbiyahe niya sa Roma og ang uban matod pa niya iyaning dadon aron pagtabang sa mga tabangonon nga mga magtotoo dito sa Judea. Ilabi na dito sa Jerusalem. Kay sa panahon ni Apostol Pablo, ang mga magtotoo sa iyang panahon, pagtotoo sa Ginoo sa panahon ni Pablo, nagpabili na ay mga paglutos. Dito sa Jerusalem, ilabi na sa Judea. Mauna nga, diha si Apostol Pablo sa sulat, doon ay pag-auhag mga kaigsuonan hinabang. Pero kung imong lantawon ang Biblia, walay laing gisintro. Walay laing gisiging gihisgutan ang kabaguhag kausaban sa matag tao. Diri sa atong programa mga kaigsuonan ng pulong mo kinabuhi ko walay laing gisintro ang imong kinabuhi. Nga mabag-o, masangkap, ma-align sa pulong sa Ginoo. Dako na kaayo ng panalangin. Ug ang akong mga sakripisyo hago kuyog kaninyo dili na ni kawang atubangan sa Ginoo. Mao nay dako kay ganti kanang mabag-o ka, kanang maalayon ang imong kinabuhi. Ang imong pagpuyo, ang imong relasyon sa imong isigkatawo, sa pamilya, isip magtiayon, maghisgot ka og pamilya mga kaigsuonan, magtiayon, asawa og bana. Ang magtiayon maoy gitutukan niining maong programa. Ang asawa og bana. Dias pamilya na ang mga ginikanan na ang mga kabataan. Dinhi sa to programa usanas mga gitutukan. Kay daghan kaayong mga magtiayon nga kulang og mga seminar. Kulang og mga makaingon tang kahibalo
kun unsaon pagpuyo nga mahimong lig-on sawa, nga mahimong lig-on nga bana. Daghan kaayong mga magtiayon karon nga dili andam nga moatubang sa mga hagit sa pagpuyo ingon nga magtiayon. Mahinungdan nga daghan nga mga nagbulag ug dalaygon kayo ang Dios nga tungod sa programa nagkauli usab sila. Daghan pod kaayong mga nagpuyo nga dili pa kasal. Daghan kay nagpuyo mga kaigsuonan nga kasal sila sa laing lalaki, kasal sila sa laing babae pero nagpuyo sila. 2017, di ko malimot mga kaigsuonan, gibisita ko usa sa atong mga listener sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Inot family. Doon ako'y listener nga iyang apelyido Inot, dili lang nako hisgutan ang iyangan. Pero kay karon gigamit masas Ginoo. Gani ako naman gitong gisgutan, ako naman gitong gi-interview gani sa to programa. Si Joel Inot, ako nagyong hisgutan mga kaigsuonan. Usana siya ka listener gyud sa atong programa. Mga igsuon. Og natarong ang iyang pagpuyo. Kaniadto nagpuyo-puyo sila. Kaniadto wala siya nakatunan sa Biblia. Apan sa diyang nagsigi siya paminaw sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Karon nagpagamit na diha sa buluhaton sa Ginoo. Siya mo ay nag-feeding ministry. Sa ilang dapit na asay feeding ministry, nagtudlo siya sa mga bata. Og ang ilang pagpuyo nahan ay sumala sa gisulat dihas Biblia. Daghan pa kayo mga kaigsuonan nga mga testimony diri sa atong programa. Dunay magtiayon nga nagkabulag og nagkauli sila. Dunay mga tao nga naunta sa bridge kay paingon na unta sa bridge kay iyang tapuson ang iyang kaugmaon, ang iyang kinabuhi. Apan sa diha nga dunay mensahe nga nagdasig kaniya, tawagi si Pastor Gideon. Ako siyang gitubag. Gani di ko malimot mga kaigsuonan, nintawag siya murag gabi na kaayo ang alas 11, alas 10. Kay muuli man ko sa una sa amo ang Pinoy-anan gikan sa buluhaton diha sa prayer house tig alas 11, alas 10 sa gabi. Ako siyang giatiman og ako siyang giampuan og karon doon na siya'y pamilya, doon na siya'y bana og grabe daw kabuutan ang iyang bana. Muna alang sa mga tao nga naay mga problema, katong mga naay mga problema nga tinuod nga nangandoy og kausaban. Katong tinuod nga nangandoy kausaban. Sultihan ta mo, dili ka mapakyas. Ang kausaban nga imong gitinguha singgit sa imong kasing-kasing, ihatag na sa Ginoo. Padayon lang sa pakig-uban ini imong programa. Nganong niingon kong nga katong tinuod nga nangandoy kausaban, kay daghang mga tao wala mangandoy kausaban. Nganong wala man na sila mabag-o, kay ang tinuod nga bag-uhon sa Ginoo, katong tinuod nga nangandoy og kausaban, katong misurrender sa Ginoo. Tanawon nato ang sulat ni Santiago nga kung imong lantawon diha, miingon ang Dios, duol kamo kanako ug ako moduol kaninyo. Kung moduol ta sa Dios uban sa mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, dili gid ta isalikway sa Dios. Dili gyud ta pakyason sa Dios. Ang ato gyud mga kaigsuonan nga ibutang sa tong naunang kasing-kasing, Lord, wala ko'y mahimo kung wala ka. Lord, wala gyud ko'y mahimo kung wala ang imong mga pulong. Mo hinungdan, padayon natong tutukan, padayon nato nga hatagan o pagtagad
ang pagtuon, pagpamalandong sa mga pulong sa Dios nga naas balaang kasulatan. Karon atong sugdan mga kaigsuonan ang pagbasa sa balaang kasulatan sa unang Korinto. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan ang pasiuna lamang. Unyang gabi mag-live gyapon ta. Unyang gabi mag-uban gyapon ta. Aron mas daghang masayod. Ayaw pagluya-luya sa pag-share sa imong pamilya kaila higala aron masayod sila sa mga pulog mga pagtulon-an gikan sa Ginoo nga atong pagahisgutan sa atong panag-uban. Ako mga pagdasig i-share kanunay ang atong FB Live, ang pulong mo kinabuhi ko. Ipadayon ra gyud ang pag-share usa sa mga katimbang sa atong programa o sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo aron masabwag ang ebanghelyo, ang maayong balita kanang imong pagkakugihan. Usa ka na katimbang, kaabag, dako kay nang makaabag, makatabang mga kaigsuonan ko sa Ginoo kanang imong pagkakugihan sa pag-share sa atong programa ngadto sa imong mga kailag higala ilabi na gyud sa imong pamilya. Ipadayon ra gyud ang pag-share. Doon na may mga panahon nga dili sila mutan-aw pero doon na gyud panahon nga mutan-aw na sila. Ayaw lang gyud pag luya-luya. Ayaw lang gyud pagtapol. Kay wala kay maani kung imo nang hunungon ang pag-share niini. Ako nagtuo doon na mo'y Biblia. Atong ablihan ang pasiuna sa unang Korinto. Ang pasiuna mga kaigsuonan maoy ato ang tutukan sa atong panag-uban karon kay atong oras alas 11:47 na mas kabuntagon inig ka alas 12 panahon mag-gymnastic paniudto mao nang mamaniudto gyud ta. Unya human sa paniudto do na koy klasihan og human sa klase mo relax ko unya mo adto kog baol kay maumanay ako yung nasa akong kasing-kasing. Si Apostol Pablo miingon nga nasay katungod sa pagdawat sa mga bunga nga o panalangin yo tan-on kay nagpugas sa espirituhanong binhi. Pero wala na niya tutuki. Gani kung imong lantawon do na say trabaho, do na say panginabuhian usa ni adto katong pagpanggamaugtin. Niabot sa punto katong napreso na gyud siya, wala na siya manggamaugtin. O niya na nasay mga biyahe, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao na nga nagsulat siya og mga mensahe ngadtos mga magtotoo nga uban sa iyang tinguhag mga pag-ampo nga tabangan siya sa iyang biyahe sa Espanya. Mao na imong makit-an sa katapusang sulat diha sa Roma. Okay mga tagalangit, ako nagtuo nga ready na ang tanan. Ako nagtuo nga giablihan na ninyo ang inyohang Biblia di papel, sa libro sa unang Korinto nga atong basahon kining pasiuna. Ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto. Ang pasiuna mao kini. Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto gisulat aron sa pagtagad sa mga problema nga nasinati sa simbahan nga gitukod ni Pablo dito sa Korinto. Ang maong mga problema may kalabutan sa Kristohanong kinabuhi o pagtuo. Ni adtong panahona ang Korinto usa ka dakong syudad nga Grego ug ulohan syudad sa Romanhong lalawigan sa Akaya. Nabantog kini sa mauswagon nga patigayon, hataas nga kultura, naghitak nga imoralidad, ug nagkalain-laing pundok sa tinuohan. Ang nakapahingawa ni Pablo labaw sa tanan, mao ang problema sa panagbahin-bahin, og sa imoralidad diha sa simbahan, mga pangutana mahitungod sa pagpakighilawas, og pagminyo, mga butang nga may kalabutan sa konsyensya, kahusay diha sa simbahan,
mga gasa sa Espiritu Santo o ang pagkabanhaw. Uban sa laom nga pagpanabot, gipakita niya nga ang maayong balita may ikasulti bahin ni ining mga butanga. Ang Kapitulo 13 nagpahayag nga ang gugma maoy labing maayong gasa sa Dios. Ngadto sa iyang katawhan, tingali kini maoy labing nahibaw-an nga bahin sa tibuok basahon. Mauni ang basahon og matud pa mga sinulat ni ining basahona pasiuna, panagbahin-bahin diha sa simbahan, mga problema sa imoralidad ug sa kinabuhi sa panimalay, mga Kristohanon ug mga dili magtotoo, kinabuhi sa simbahan ug pagsimba, ang pagkabanhaw ni Kristo ug ang mga magtotoo. Ang halad alang sa mga Kristohanon sa Judea, mga butang nga personal ug gitawag panapos. Dinhi sa pasiuna mga kaigsuonan, hingpit nga giklaro ni Pablo ang katuyuan sa mga mensahe sa Ginoo. Kung asa kini dapat moabot og para kang kinsa. Diha sa atong gibasa kini maong mensahe alang ni sa mga simbahan nga natukod ni Pablo nga nagtuo ni Hesukristo. Kung ikaw ug ako nagtuo ta ni Hesukristo, ingon nga nagsunod ta sa mga mensahe sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, usata nga kabahin sa sulat ni Apostol Pablo. Usata nga mga tao nga maoy tuyo sa mga mensahe nga gisgutan diha sa Korinto. Kung sa imong pagkakristohanon, na anak kay pamilya, anak kay asawa, na anak kay bana, dinhi imong makatunan kung unsaon pagpuyo nga balaan diha sa imuhang Pinoyanan. Kung ikaw usa ka Kristohanon nga nay negosyo o dunay trabaho, dinhi imong makit-an ang unsay mga mensahe aron mapahaon kanunay ang ato ang kinabuhi sa Dios, aron mahimo tang andam ug masinangkapan. Dinhi pa lang sa pasiuna mga kaigsuonan, maklaro na nato unsay mga problema sa kinabuhi sa mga magtotoo. Ug akong klarohon kini mao nga mensahe dili ni alang sa mga dili magtotoo or alang kini mao mensahe dili ni alang sa mga dili magtotoo, dili sad ni alang sa mga tao nga kanang mga unbeliever, kundi alang nis mga tao nga sama nimo nga muangkon nga nagtuo Ginoo. Ang dakong mga problema nga gikawaan ni Apostol Pablo or kanang makaingon tang gikabalakan, gikahingawaan ni Pablo kining gitawag pagkabahin-bahin. Kana bitang balhin-balhig simbahan. Dunay mga sulat nga atong gyung kanang makatunan dinhi, pertindaghan natang makatunan. Kung maghisgot ag bahin-bahin na adiha ang katawag pili-pili og mga tao. Pili-pili og mga magwawali. Dunay mga tao nga magpili-pili og magwawali. Ako ning nasinatian mga kaigsonan samtang nag-eskwela pa kog Bible School. 5 mi ka estudyante nga di gud maulaw nga muwali. Muwali gud mi. Muwali mi sa mga krusada, nakasuway mi guwalis kadalanan. 5 mi mga igsuon nga muwali gyud kanang mobisita gyud mga balay-balay o pulihan gyud mi guwali. Wali. Unya do na mi mga balay o pamilya nga amo agyong kana bitaw na maintain og Bible study. Doon na nay mga schedule nga matag Huwebes among bisitahon. Unya doon na pagani mga adlaw nga di pa moabot ang Huwebes makabisita na mi didto. Unya puli-puli migwali kaming 5 nga mga nagtuon sa pulong sa Ginoo. Niabot sa panahon nga ang Pinoyanan nasuod namo. Unya ning dawat sa Ginoo. Ang
problema o kulang lang ato tungod kay nagkat-on pa mi. Kumbaga sa lain nga mga pinulungan na apamis training. Kaming 5, puli-puli migwali. Ang nahitabo mga kaigsuonan sa amo ang Bible studyhan mao ni. Ang usa ka babae miingon nga kamong 5 maayo kay mong muwali. Pero dunay pinakamaayo og sakto nga muwali diha sa inyong 5. Gihisgutan ang ngalan mao ni. Unya ako siyang giingnan. Nagdamgo ko gabi nga kinahanglan kang rebukeon. Ako siyang giingnan nga mao ni akong damgo nga kinahanglan ko no kang rebukeon. Unsa may mensahe sa akong damgo nga kinahanglan kang santaon, nga kinahanglan dili ka mo pabor-pabor ug dili ka kana bitawng mo pili-pilig mga magwawali. Kaya ako siyang gitagaan og bersikulo sa Santiago kay kung mo pili-pili ka magwawali dunay unod-nun nga mahimugso sa imuhang kaugalingon. Kung maingon tang unod nun, mauna na ang mga tawhanon. Unya maunay kuyaw nga pagbati. Unya wala siya motingog. Niabot ang panahon nga kanunay niyang kanunay na niyang gilitok nga kamong 5 kanang usa ra gyud pinakaganahan akong muwali. Unya kumo kay bag-o pa mi nga nagtuon gyud sa pulong sa Ginoo. Mga igsuon ko sa Ginoo. Kulang pa kaayo mi og kanang naapamis sa gitawag pagpangandam og naapamis sa punto sa gitawag pagpasangkap. Mao nang kinahanglan taas og pagampo, taas gyud og pagpamalandong. Siguro makaingon ko nga parte to sa ako ang pagkat-on. O niya dalaygon ang Dios, ako mo'y gigamit sa Ginoo sa pag-rebuke kanunay. Wala ko'y paki kung malain siya. Wala ko'y paki kung malahain ang bisan ang tao nga ako ang kanabitang mahatdan sa pulong sa Dios. Masakitan man siya og dili. Wala ko'y paki. Ang importante mahatod nako ang mensahe sa Dios. Kay kahibalo ko nga ang mensahe sa Dios, kung moabot sa iyang kinabuhig mo dawat gyud siya panalangin sa Ginoo. Maunay naas ako ang kasing-kasing. Nahitabo mga kaigsunan kapila gyud nako siya badlonga. Dili maayo ang pagsigi ni mog sulti nga kaming 5 kanang naagi usa nga giidolo niya. Naagi usa nga iya hagyong giidolo. Ang nahitabo mga kaigsunan, nagkataas ang muang kanabitang pagkat-on sa pulong sa Dios. Gi-assign ko diri dapit sa Lapu-Lapu. Diha ko nagpuyo. Kumbaga kaming 5 nagkabulag-bulagay mi. Lain-lain na ang mga buluhaton. Nagdala na kog simbahan. Ang uban pod nga mga kaubanan nagdala pog simbahan. Nya katong giingon niyang giidolo niya nga maayo kay muwali. Gidala-dala siya. Kuyog-kuyog sad siya. Pero katong bayhana, doon na to'y bana, doon ay usa ka anak. Pila ka bulan mga kaigsonan gibisita ko usa ka pastor nga ako pong kauban. Pastor nga usas mga 5 nga akong gisgutan. Unya kuyog na ang bana sa babae nga diin nagidolo og magwawali. Ang nahitabo mga kaigsuonan ko sa Ginoo, pagkakita sa bana, iya kong gihalog, nihilak, pastor tabangi ko. Bako siya mag-ayo, unya niluhod siya, unya mura ba og unsay sala nga iyang nabuhat, nga nangayo og siya pag-ayo og tabang. Nahitabo mga kaigsuonan mura po ko og kanang natingala. Nganong inani man iya ka reaksyon nga grabe man ka gool. Ako siyang giagak, ako siyang gipatindog ug ako siyang gipalingkod og istoryahan na mo ang problema.
Ang problema mga kaigsoon ang iyang asawa nimbiya og ni kuyog atong usa ka magwawali. Nganong ako na yung giistorya dinhi? Kabalo ba mo? Mauni istoryaan sa libro sa unang Korinto. Dili lang pagkabahin-bahin diha sa simbahan, kundi pagkabahin-bahin usab diha sa pagpuyo. Nganong kinahanglan nako ning iistorya aron masayod mo nga ang pagpangalaga dili basta-basta. Aron matugkad nato ang pagpangalaga dili sayon. Kung kaniadto na ay mga pagsulay, na ay kaaway nga buot mo guba, mo laglag, mukawat sa atong kinabuhi, labaw na nga niya nataron sa kinabuhi diha kang Kristo. Mga igsoon, kung dili ka magbantay, kung dili ka magmaigmaton, dili na gani ka kabantay nga ikaw na di ay nalayo. Nang matagkaron og unya ang pulong sa Ginoo nagpahimatngon nga kinahanglan magbaminantayon, magmaigmaton. Kay ang kaaway nato daw samas liyon nga naggulob, nangitag tukbunon o gulay laing gipangita kanang imong kahuyangon, ang imong mga weaknesses. Asa gani kadapit weak, asa gani dapit kaluya didto kasakyan. Magbantay ka kung asa kadapit weak. Basig weak ka sa kwarta, basig weak ka sa gitawag kaulag, tawhanon nga kailibgon, or weak ka sa gitawag gahom. Kay kung asa gani ka luya, asa gani ka dapit huyang, dito mo agi si Satanas. Dapat kitang mga Kristohanon walay kaluyahon nga makitaan. Dili ta dapat madalas sa kwarta. Dili ta dapat madalas kanang gitawag kaulag. Lalaki, babae, dili ta dapat madalas sa gahom. Nganuman, binayran na ning atong kinabuhi. Gipalit na ni. Aron dili ta madala, aron makabantay ta, aron mahimo tang masinangkapan og andam ta kanunay. O kanunay tang makaikyas sa bisan unsang litag ni Satanas. Mga kaigsonan, kinahanglan masayod ka sa mga panghitabo, sa mga magtutuo diha sa Korinto. Naa kanunay ang pagkabahin-bahin. Maubitaw nang ang mga pastor dili angay magkumpiyansa. Dapat na ay asawa. O niya ang asawa kanunay gyud na ang presensya. Kung una sa tanan gyud ang pastor mainampuon. Dapat mainampuon gyud ang pastor. Dapat lig-on ang prinsipyo. Dili kay madalag hadlok-hadlokon og tao. Kinahanglan na kay prinsipyo nga gikan ni Kristo. Dili kay may kamuwali o niya haman-himan mamaligya na ka social media. O niya ingnon na imong mga tao kanim na kanindot ni. Makapaus-us nis inyohang bayranan sa kurente. Kani makapagwapa ni. Unsa man na? Mga igsuon ko sa Ginoo, dili na mao. Pamaagi na aron makakwarta, misakay ranas ministry. Misakay na sa pulong sa Dios. Daghan kayong mga mensahe, mga kaigsuonan nga akong nagian. Daghan kayong mga tao nga grabe na ka maayong muwali og dako na kaayo ang gidala na tagak ra. Pinaka dako nga kanang pagbati ni Pablo mga kaigsuonan diri sa Korinto kining pagkabahin-bahin. Kanang udapig kang Pablo, dapig kang Pedro, dapig kang Apollo. Ato man ang maagian kanang mga gihisgutan. Ayaw tuguti mga kaigsuonan nga biyaan ang imong pastor. Gawas lamang ang imong pastor, wala na sa Biblia. Ang problema ana kung ikaw wala na kas Biblia.
ang makaluluoy manggod mao ni kung ang usa ka tawo nga nagtuo unya musaway sa iyang sigkatawo unya siya di ay nga nagsaway utro di itong salawayon sa tubangan sa Ginoo siya mo'y makaluluoy. Ang pinakakuyaw pa gyud kung ang iyang gisaway ang gikahimutan sa Dios. Mao nang magbantay ka, ako magbantay sad ko. Magbinantayanay ta sa atong kaugalingon. Dili maayo mga kaigsuonan nga musaway ta sa mga buhat nga ato ra pud ing makit-an sa atong kaugalingon. Labi na sa mga sakop sa simbahan. Ayaw gyud ninyo batasana nga sawayon ninyo inyong pastor nga ang inyong pagsaway makit-an po di ay sa inyohang kaugalingon. Kay mahitabo ana ang panalangin dili gyud na ninyo masinatian. Hinuon ang kaguol, kagubot ug uban pa maoy inyong maabatonan. Dili lang pagkabahin-bahin ang gikahingawaan ni Apostol Pablo kundi kining gitawag imoralidad. Mga salawayon nga pakigilawas. Og ang pinakabug-at pagyod kay wala ni mahitabo sa mga bar, wala ni mahitabo diha sa mga motel, hotel o sa mga lodging house kundi ang pinakabug-at pagyod na pagyod diha sa simbahan. Siguro dunay mga hingtungdan, dunay mga panahon, dunay mga tao karon nga sama ani. Doon na to'y nagpatambag mga kaigsonan ning tawag nako inani og sitwasyon nga ang simbahan daw nahimong motel. Dili sad nato na isalikway ato nang hisgutan. Sa panahon pa lang nga ni Ginoong Hesus ang simbahan nahimong merkado. Suko kayo si Ginoong Hesus nga nagtan-aw ug nagsud-o nga ang simbahan nga maoy ampuanan, simbahan balay alampuanan, simbahan nga balaan, simbahan sa Dios Amahan nga moy tag-iya sa tanan, nahimong merkado. Dili maayo ang social media diin giwali ang ebanghelyo. Nahimong baligyaanan. Mga pangutana mahitungod sa pakigilawas. Nya pangutana mahitungod sa pagminyo. Nganong nahitabo ni sa Korinto mga kaigsuonan? Nganong naadiha ang pinakadagkong ang mga problema diha sa simbahan? Una, tungod kay ang Korinto gipakita o giklaro diha mga kaigsuonan nga ang Korinto dili gamay. Dili gamay nga moingon tang syudad. Usa kini siya kadakong syudad. But ipasabot na adiha ang mga tao. Daghan kaayong mga tao. Unya daghan kaayong mga naglain nga mga pagtulunan. Sama gyud sa atong panahon karon nga daghan kaayong mga pagtulunan. Akong dili ka tinuod nga seryoso nga nagtuon sa Biblia, masaag pa ka sa uban nga pod nga magpatuo-tuo. Ang syudad sa Korinto mga kaigsuonan, dili ni basta-basta mga kaigsuonan tungod kay matud pa sa pasiuna, uluhang syudad sa Romanhong lalawigan sa Akaya. Kung imo nang tan-awon sa mapa mga kaigsuonan kos Ginoo, ang usa ka kining Akaya na adiha ang Korinto, mura ni siya usa ka isla. Niya nasakop ni siya sa kining Korinto sa Akaya sa Gresya. Mura ni siya usak gyud ka islahanan. Dako gyud ni siya nga syudad ug mao ni gitawag uluhan. Mao ni kapital sa mao nga syudad sa Romanhong lalawigan sa Akaya. Unya mato din hinabuntog kini sa mauswagon nga patigayon, daghan nga mga businessman dinhi, daghang mga negosyante ang Korinto.
diin gitawag siya kapital. For example, unsa may kapital sa Negros Oriental, ang Dumaguete, Dumaguete City. Kapital sa Occidental. Na ako'y nahibag nga tao. Ang kapital sa Occidental dili gyud kuno ang Bacolod sa unang panahon. Naatoy lugar nga iyang gihisgutan nga bugnaw gani ng lugara. Pero ang atong hisgutan mga kaigsuonan kining kapital. Okay. Ang kapital maghisgot gani maghisgot gani og kapital daghan gyud na nga tao. O niya giklaro gyud dinhi mga kaigsuonan nga daghang mga negosyante. O niya dili lang kay daghan ang mga negosyante, taas pod kaayo ang ilang kultura. Lain-lain sila og mga belief, kanang mga pagtuo, mga kinaiya. Unya giklaro gyud diri nga naghitak sad ang immoralidad. Yan nagkalinlaing mga pundok sa tinuohan. So diha sa Corinto mga kaigsuonan makaingon ta nga diha gyud ta makakita makadungog kung unsa kangilngig ang mga binuhatan sa tao. Muna nga excited ko nga mopadayon ni ining paong pagtuon. Sa bersikulo 1, kapitulo 1, kutob ratag 3 kay alas 12 naman. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus o gikan usab sa atong igsuon nga si Sostines. Alang sa simbahan sa Dios diha sa Corinto sa tanang gitawag aron mahimong bala ang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ila pagkahiusa kang Kristo Jesus uban sa tanang tao sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo. Og ato usab mainyo ang grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan og sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni ang mga sulat ni Apostol Pablo sa verse 1 to verse 3. Unya sa verse 4 mga panalangin diha kang Kristo. Ato ning hisgutan unyang gabi Unya pagkabahin-bahin diha sa simbahan. Si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Maunay mga konteksto ug ang mga uluhan diha sa kapitulo 1 sa unang Korinto. Ako moingon nga daghang ka ikang makatunan kon imo pagyong tutukan pag-ayo ang mga mensahe diha sa balaang kasulatan. Aron imuhang makatunan ang uban pa nga mga mensahe nga gikinahanglan natong makatunan. Ako kang giawhag o gidasig pabilin sa pakiguban ni ini maong programang pulong mo kinabuhi ko. O pwede ra gyud kaayo nga makashare ka. Mo share ka sa pulong sa Ginoo diri sa atong programa. Kay sa panahon nga matagkaron og unya nga mag-uban ta, ako sanang tagaan pog panahon ang inyong mga mensahe. O ako nang tagaag pagtagad, ilabi na sa inyong mga pangutana. So ako ning ipadayon mga kaigsonan unyang gabi kay alas 12 mo relax usa ka oras para sa among klase. O unyang gabi ako ang pangayo sa Ginoo uban sa ako ang pamilya nga makasayor ako og live unyang gabi. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanato og katapusan nga ni ako sang tagaagba pagtaga di ay Sister Teresa Castor. Hallelujah, salamat sa imong pulong pagpahinomdom. Ginoo pinaagi sa imong alagad Pastor Gideon. Si Chris Hernandez Prasinsko nakig-uban usab. Sige, daghan ka itang makatunan ni ining libro sa Corinto. Daghan kay ko. Daghan ka ayo tang makatunan. Ako moingon nga daghan ka itang makatunan. Ya, dili maayo nga ikaw ray makakaton. Gusto sa Ginoo nga imong mga barkada kailag higala labi na ang imong pamilya makadungog usab sa mga mensahe sa Ginoo.
Kay sa panahon nga makadungog sila ni ini, kanabitang masinangkapan sila. Kadaghang kay mga panghitabo diha sa simbahan atong hisgutan, manaaman sa Biblia ug sa atong kapanahonan karon. Nga kinahanglan ninyong madunggan aron inyong mabantayan, makatunan ang unsa may mga pamaagi aron malikayan nato ang dapat malikayan. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin sa matag usa uban sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod og naminaw sa Shine FM 101.3. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Mag-ampo ta mga kaigsuonan, ato ang pasalamatan ang Dios. O akong kamong gidasig sa pagduol sa Ginoo, magpasalamat ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Nagpasalamat kami sa imuhang pagkamaayo, nga imo kaming gidasig, imo kaming gilig-on, imo kaming gitudluan aron kami magmabinantayon, masinangkapan sa pagpuyo nining naong sa kalibutan aron magbadaogon ug mabawangahon kami sa amo pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa mga pulog mga mensahe nga imong giandam kanamo nining maong libro sa Korinto. Og salamat Ginoo nga duna kami daghan kay makatunan nga mao'y gikinahanglan namong gamiton sa among pagpuyo niining dagway sa kalibutan. Amahan, among gipangayog, akong gipangayog diha kanimo ang mga pabor panalangin nga imong ipasinati sa akong mga kaigsuonan, ilabi na sa mga nagtrabaho og sa tanang mga nagnegosyo og sa katong walay trabaho. Salamat Ginoo nga imuhang tagaag trabaho ug mahimo silang angayan ug kapialan sa panalangin gikan kanimo. Kay imo man kaming tudluan ug imo man kaming kuyogan. Among ang kunog kadaog ag panalangin, mga pabor nga dili gayud o Dios makawang tungod kay imo man kaming himuong kasaligag kapialan sa panalangin nga imong gisaad kaniadto pa lang. Salamat o Dios, bisan pa sa amo ang temporaryo nga close ni ini mong programa, ikaw o Dios magapanalangin. O niyang gabi mag-uban na usab mi, uban diha sa imong presensya mga pulong nga angay namong madunggan. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Dungog mga pagdaig, himayag kadungganan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini inyong igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaniod to og maayong udto sa tanan. God bless and bye-bye. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan.